Worth a joke. Another message from Lifeline Productions, located on the web at lifelinepro.com. Nagasibya sa paglaom nga si Hesukristo mubalik. Kini ang DYAM-FM, ang imong Adventist World Radio. Asa na kamo, andam ng lamisa sa Ginoo, managpangaunta dito, uban si Kristo. Masadya ang tanan nga mga katawhan, labaw sa espaghetic bihon ang atong pagakanon dito sa balay nga langit nun. Si Isaac, Jacob ug Abraham maoy kauban, uban sa mga propeta nga mabasa sa Biblia, uban sa mga matarong nga tanan. Asa na kamo, mga igsoon ko, mga untang tanan sa kalangitan, masadya ta dito sa lamisa ni Kristo. Kita magmalipayon o magmadaugon dito sa balay nga langit nun. Si Isaac, Jacob ug Abraham maoy kauban, uban sa mga propeta nga mabasa sa Biblia, uban sa mga matarong nga tanan. Asa na kamo, andam ng lamisa sa Ginoo, managpangaunta dito, uban si Kristo. Masadya ang tanan nga mga katawhan, labaw sa espaghetic bihon ang atong pagakanon dito sa balay nga langit nun. Ang matagpulong kinabuhi anta, bisan galos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masunog ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kabaglaom sa atong pagsidiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumpanya. Pagtuog paglaong higala nawata karon, kini ang atong Hope Radio. Ikaw ba gikapuyan, naglibog o gibugatan sa imong gipas-an nga mga suliran? Aduna kabay dakong pagtuo nga ang pag-ampo maoy paagi sa pagbaton og paglaom og kasulbaran? Ania kining tulumanon. Let's Pray Toledo. Usa ka programa nga moserbisyo sa imong hangyo sa pag-ampo. Let's Pray Toledo. Dinhi lamang sa inyong Hope Radio. Ug ania ang imong mga kapaglaom. Behold, God is my salvation. I will trust and not be afraid. For the Lord Jehovah is my strength and my song. He also is become my salvation. Isaiah chapter 12 verse 2. Good evening, Toledo. Good evening, Philippines. And good evening, world.
ang atong lawas or kita nga tao mas labing espesyal kaysa ubang butang. Ang Ginoo nagdisenyo kanato nga dunay mga parts of the body nga makahimo sa pag-function o makahimo sa pagbuhat sa mga buluhaton. Ang atoa lamang ang pag-amping niini o pagsunod sa mga balaod mao'y atong hinumduman aron ang mamahimo kitang malig-on niining kagabion atong pagatun-an kining nga pagkamatinumanon isip usa ka personal nga trabaho dinhi lamang sa Let's Pray Toledo din dili ka mag-inusara sa pag-ampo. Mayong gabi sa atong tanan nga mga suking tigpaminaw sa atong mga nagkalain-laing dapit dinhi sa atong mga kasikbit nga mga dapit din maabot ang atong pagsibya sa Adventist World Radio. Mayong gabi sa walay puas nga nagasuporta sa atong 106.3 DYEM FM. Sa tanan nga mga nag-tune in sa matagadlaw, salamat kaayo mga kapaglaom sa inyong pagpakiguban kanato sa atong tanang mga programa nining atong istasyon dinhi sa nahimutang sa siyudad sa Toledo. Sa atong mga kasikbit nga mga dapit dinha sa Asturias, sa Balamban, sa Tuburan, diin gikan ta dito nilang bag-o nga mga atong niaging Domingo nga nag-out ang maong mga volunteers, media volunteers sa AWR nga nakahimo sa pagbanding diha dapit sa Tuburan, sa Tabuelan, sa atong mga kasikbit nga mga dapit dinhi sa Aluginsan, dinhi pod sa Pinamungahan. Ilabi na sa ato ang mga listeners nga naa dinhi sa kadaplinan mga nagahilom-hilom lang nga nagapaminaw sa ato ang pagsibya dinhi sa kanginan sa siyudad sa Toledo. Kung asa man nahimutang ang inyong mga nahimutangan ni mga taknaa maayong gabi diin maabot ang atong pagsibya sa kahanginan. Maayong gabi usab sa atong mga nagkadaiyang 16 ka mga iglesia dinhi sa Western Cebu South District of the Seventh-day Adventist. Daghang salamat sa iyong makanunayon nga paghatag o suporta sa atong mga buluhaton sa matag adlaw mga kapaglaom ko kang Kristo. Ako sab greet na ako ang partner Sister Im, no? Atong ni bagong na partner karon nga dasig usab nga media volunteers dinhi sa AWR Toledo. Uban pusab sa ko ang kapika sa kinabuhi sa naakaroon sa Talisay si Ruby Mayer Carillo. Daghang salamat. God bless sa imo dayads. I love you. Sister Im. Ato usam tagaan og katahuran ang atong mga kapaglaom nga atbang nato nga isla sa Negros Occidental, Negros Oriental. Sila usab nga kanunayong nagasubaybay sa atong mga kalihukan dinhi sa atong istasyonan. Maayong gabi sa mga kapaglaom diha sa Escalante, Tubuso, Calatrava, San Carlos, Sipaway Island, Gihulngan. Ingon man usab sa dapit sa Kanlaon ug sa tanang nga moabot sa atong tingog niining dapita. Maayong gabi kaninyong tanan mga kapaglaom, and also na mga sa kitang katahuran, may gabi diha kanimo pastor. Yes, may gabi Sister Nin. Mga technical and with Pastor Duen, may gabi. And may gabi isa di ay sa akong pamilya, si Mama Francine and Papa Rene, and also sa akong mga igsuon, ni Junaline nga naa karon sa Negros. May gabi diha kanimo kapaglaom, and also may gabi sa akong duha ka anak na si Blair and Jacob. Mayong gabi ninyong tanan, labi na gyud sa atong mga kaigsunan nga naa sa Kasuy, si Ma'am Rose Caparida, uban ni Sir Caparida, ni Ma'am Joy Balataria, uban ni Ate Marisa, Ate Imi Basalo. Mayong gabi kaninyong tanan. Yes, ang Ecclesiastes 12 versikulo 13 nagkanayon. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Sa ato di ang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan,
bisan mga kaigsuunan. To know Him more, to know Jesus more, and to follow Him, to walk with Him, and also mga kaigsuunan, to follow His commandments. Nini mga takna mga paglaom, hangyon ko kumos pagpakiguban alang sa pag-abli sa ato ang programa Pinagis Pagampo. Magampo ta. Ginoo ni mga takna. Nagakalipay kami sa pagtawag sa imong gamhanan nga ngalan. Tug kay ikaw man o Dios, ang among dalangpanan sa matag karunugon niya. Dili kami ginumatagbaw sa pagtawag nga nakanimo. Tug kay ikaw ang Dios nga among gialagaran, anda maminaw sa among tanan nga mga hangyo nga nakanimo. Dini kagabi no Dios. Dini usa ka oras nga programa kami nagahangyo. Uban ni kami Ginoo, pinaagi sa imong balaan nga espiritu. Uban sa among tagatag sa ka mga listeners. Uban sa among tagatag sa ka mga viewers sa Facebook. Sa among mga kahigalan, mga suking tigpaminaw, din masila Ginoo nahimutang. Giyahi kami Ginoo nini kagabion. Samtang magahiusa kami Ginoo sa among pag-ampo. Nganha kanimo. Isalig na mong tanan, laumang pagadawaton sa ngalan sa gahom ni Ginoong Hesus, nga among personal ug bugtong namong manluluwas. Amen. Sa gihapon, ikaw nagapaminaw sa imong kanunayon, nga giatangan ang Let's Pray Toledo, nga diin dili ka makiusaran sa pag-ampo. Kini nga programa mga kapaglaom, panaghiyo sa pinagi sa mga pag-ampo sa ato ang mga pagpasalamat sa atong mga kabalaka o paghangyo sa atong buhi nga Dios. Imo kini masaksihan mga kapaglaom sa matag adlawng Lunes, Martes o sa Huwebes gikan sa alas 6 sa gakabion hangtod sa alas 7. Niining mga takna mga kapaglaom hangtod kita alas 7 sa atong programa. Alang sa adunay nga prayer concert, bukas ang atong programa sa pagdawat ug mga prayer request. Isin lamang kini sa atong mga numero. Kung ikaw nagagamit og smart, SAN and TNT, mao kini ang atong number 0932-302-7106. Akong usbon 0932-302-7102. Ug kung sa Globe or TM user, pwede ninyo isend ang inyong mga prayer request sa 0966-165-3607, sa 0966-165-3607. Live usab kita mga kapaglaom sa atong official Facebook page sa AWR Hope Radio Toledo. I-search lang kini sa inyong diha sa Facebook. Kini nga Facebook mga kapaglaom, inyong makaplagan ang ato ang live nini mga taknaa alang nining atong programa Let's Pray Toledo. Ug giawhag ko kamo sa pag-like and share and follow sa atong page. Pwede usab kamo nga magpaabot sa inyong mga prayer request gamit ang mga comment section. Ayo usab kalimot sa pag-invite sa inyong mga higala sa mga kapaglaom aron aduna usab daghang mapanalanginanan ug magpadala sa ilang mga prayer request sa mga mensahe ug sa awit sa pulong ni ining kagabhion. Aduna sab kitay active nga mga mobile application mga kapaglaom para sa ato ang pagpaminaw sa gyapon sa AWR Hope Radio Toledo. Pwede ka maka-download nini mga kapaglaom gamit ang imong ang ato ang link sa comment section. Okay, my tuner radio app, FM station download lang kana sa inyong mobile application. As long as nga namo i-load mga kapaglaom, pwede ka mong maka-download niini nya madungog na ninyo ang AWR sa bisan na asang dapit nya maabot ang maong pagsibya sa matagabi mga kapaglaom. Kung anaaman gani kay mga prayer request mga kapaglaom nga dili nimo ipabasa sa kahanginan o dili gani mga confidential nga mga detalye nga nakasulat ni ini, butangi lang gyud og words nga confidential ang first part sa imong mensahe mga kapaglaom.
Mga kapaglaom, ayaw pagbiya ang Let's Pray Toledo mo balik human sa duha ka mga manindot nga langit nung awit. Oh Jesus, I have promised to serve thee to the end. Be thou forever near me, my master and my friend. I shall not fear the battle if thou art by my side, nor wander from the pathway if thou wilt be my guide. Oh, let me feel thee near me. The world is ever near. I see the sights that dazzle, the tempting sounds I hear. My foes are ever near me, around me and within. But Jesus, draw thou nearer and shield my soul from sin. Oh Jesus, thou hast promised to all who follow thee, that where thou art in glory, there shall thy servant be. And Jesus, I have promised to serve thee to the end. Oh, give me grace to follow my master and my friend. Oh, give me grace to follow my master and my friend. Sa dihang ikaw nagmalipayon, ang Diyos wala mo pagdagda. Apan sa dihang ikaw nagmaluyahon, ang Diyos kanimo nagpangga. Hinumdumi nga si Kristo, kanimo miagak sa mga kasakit, na imo karon na ako. Busa pasidunggan ta ang ngalan niya.
Gugma sa Diyos atong maangkon, ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Gugma sa Diyos atong maangkon. Ayaw na pagduha-duha, ang Diyos kanimo mutabang, pagkatami saligan ang ngalan mo. O Diyos kanimo ako musali. Hinumdumi nga si Kristo, kanimo miagak sa mga kasakit, na imo karon na ako. Usa pa sidunggan ta ang ngalan niya. Gugma sa Diyos atong maangkon, ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Gugma sa Diyos atong maangkon, gugma sa Diyos atong maangkon, ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Gugma sa Diyos atong maangkon, gugma sa Diyos atong maangkon. We're back mga kaigsunan sa Let's Pray Toledo. Ang atong nining tutuha mga kaigsunan na nakita sa atong mubo nga discussion. Na nakita karon sa chapter 38 sa Council for the Church nga nagauluhan kini Obedience, a Matter of Personal Duty. Sa kadindot niya title Sister Imim niya sa topic nga ato na usab nga discussion, no? Alang sa ato ang pamubo nga diskusyon ining kagabion sa ato ang programa sa Let's Pray Toledo. Nyari kita sa ato ang discuss mahitungod sa obedience, a matter of personal duty. Usa kini kapag pahinumdom Sister Imim sa matag usa kanato nya adunay to obey is better than sacrifice. Tungod kay usahay kita sa aton tagatagsa ka mga kaugalingon, adunay mga balaod sa mga atong panglawas. Dili lang sa atong panglawas, pandiha sa balaod sa Ginoo nga usahay ato kining malapas, Sister Imim. Unsa maging ka-importante ang pagsunod Sister Imim sumala diri para sa imo, Sister Imim? Unsa magyud ang gitawag nato nga gitawag niya diri nga obedience, a matter of personal duty. So duty gida ini siya ang pagkama sinugtanon, Sister Imim, sa imuhang sulti mahitungod niini nga mga tapiko. Sa atong sa ako ang Pastor Efred nga ang pagsunod ni Ginoong Hesus ingon man sa iyang pamalaod di ato diay kining i-aplikar sa atong kinabuhi ug ato kining ikanabuhi, Pastor. Usa kana ka gitawag nato tama, Sister Imim, nga
ang ato ang pagsunod diha sa kabalauran sa Dios mo importante kaayo. Adunay giingon diri sa Councils for the Church. There is paragraph page 215 sa Councils for the Church. Paragraph 5 nagingon siya, every careless initiative action any abuse put upon the Lord's wonderful mechanism by disregarding His specified laws in human habitation is a violation of God's law. Kita Sister Mim, sa atong pagkinabuhi, kining atong lawas, gidesign sa Ginoo nga mahimo nga ang atong tanan nga mga lawas adunay pulos, adunay kanang gitawag nato sa matagbahin sa atong lawas, sa atong mga kapaglaom atong nagapaminaw karon. Ang atong lawas mga kapaglaom kini gidesign sa Ginoo nga kining atong kamot, kining atong tiil adunay nagkalain-lain nga mga gitawag tag function niini. Unya usahay kini atong ma-abuse, dili nato gitawag nato og ampingan. Sumuna nga ingon siya diri, ingon sa Councils for the Church 215, every careless initiative, inattentive action, any abuse put upon the Lord's wonderful mechanism. Nindot siya, no? Pero imo ni siyang ma-abuse, ingon siya diri, it is a violation of God's law. Mga kapaglaong po diya kay Kristo. Una niya, when men and women are truly converted, they will conscientiously regard the laws of life that God has established in their being, thus seeking to avoid physical, mental, and moral feebleness. Obedience to these laws must be made a matter of personal duty. We ourselves must suffer the ills of violated law. Managingon, in every action there is a consequence, either good or bad, mga kapaglaom ko kang Kristo. Muna nga, ang atong lawas aduna kini nagkadaiya nga mga function. Gihimo kini sa Ginoo alang sa matag usa kanato. Apan kung kini mahimong ma-abuse nato, gitawag nato ni siya nga it is a violation of God's wonderful law nga iyang gihatag alang sa atong tagatag sa kamakayuhan. Sister Mim? So tinuod jud ka kapag laom Pastor Efren, no, nga ang ato daeng mga parties sa atong lawas aduna jud nagkalahi-lahi nga function. No, sama sa atong mga panghunahuna, Pastor, diin usahay ato kining magamit sa dili maayo ang atong baba, maglutok tag dili mga maayong pulong, nga atong kasing-kasing, no, usahay mubati tag dili maangayon sa Dios, which is mga kaigsuonan wala ka na gidesign sa Ginoo nga atong gamiton sa mga negatibo, kundi mga kaigsuonan uban sa tabang ni Ginoong Hesus atong iampo nga kanang tanang parte sa atong lawas gamiton tana alang sa paghimaya sa Ginoo, kay ang atong lawas mao day ang temple sa Holy Spirit. Amen. That's true, Sister Amen. Nga paghatag ka na ito pagpainumdum ang atong mga lawas, matagbahin sa atong lawas, kinahanglan niya muhatag kinig pagpasidungog sa Ginoo tud kay mo ni disenyo sa Ginoo sa matag usa kanato nga gihatag sa matag usa kanato kaugalingon. Gani dingon sa this chapter 15, same page sa Councils for the Church 215 paragraph 6 nagingon siya, since the laws of nature are the laws of God, it is plainly our duty to give these laws careful study. We should study the requirements in regard to our own bodies and conform to them. Ignorance in these things is sin. So, sala na siya may mga kapaglaong ko na kang Kristo. Ya sa atong mga nagkadaiyang mga bahin sa atong lawas kung kini atong na-abuse o sa kini kasala at tubangan sa Ginoo, mga kapaglaong ko na kang Kristo. Yes, tinuod yun na kapaglaong Pastor, no? Mahimong makasala gid kita kung atong abusuhon, kay ang tanan nga pagsubra mao kana ang mahimong mo abuse atong lawas
sala na kana mga kaigsuon. Mana makapaglaom alang kaninyong tanan, alang kanatong tanan sa matag karon ug niya atong hinumduman nga ang Dios naghatag kanato niining nga importante nga mga bahin sa atong lawas alang sa kahimayan. Gani na yun siya diri sa diha nga ang mga lalaki o mga babae tinud-anay nga nakabig, sila makonsensya nga magtagad sa mga balaod sa kinabuhi nga gitukod sa Dios diha sa ilang pagkatao, sa ingon naninguha sa paglikay sa physical, mental ug moral nga kaluyahon. Ang pagsunod niini nga mga balaod kinahanglan himuong personal nga katungdanan. Kita mismo kinahanglan mag-antos sa mga sakit sa gilapas nato nga balaod. Una nga kita ra gyud mag-antos, kita ra gyud mag-antos kung naay mga diferensyas tong panglawas kana siya bunga sa ato ang pag-abusar sa atong mga sa ato ang panglawas. Busa ang pangutana alang kanato dili unsa may igaingon sa kalibutan apan unsaon ko nga nag-angkon nga usa ka Kristohanon sa pagtagad sa puloy-anan nga gihatag sa Dios kanako. So mga kapaglaom ko na kang Kristo, ko nagapanghinaot kanatong tanan ato nga ampingan ang atong tagsa-tagsa ka mga panglawas. Kay sumala pa, Sister Emim, sumala sa bala nga kasulatan ang atong lawas, templo sa Dios, ug kinahanglan niya kini atong paggagamiton sa pagdaig or kahimayaan sa ngalan sa Dios. Amen. Kapag Pastor Efren, no, tinuod galit ka na. Yes, niya na kita atong nahuman ang atuang nga diskasyon. Salamat kayo sa papakiguban ka nato nining mubong diskasyon. Muprosit mga kapaglaon sa ato ang pagbasa nining mga takna alang sa ato ang mga prayer requests or mga prayer reports sa ato ang mga nagkadaiyang mga listeners nining mga takna. Atong usbon sa ato ang mga listeners, paligog basa Sister Imim sa ato ang mga numbers sa mga gusto nga mo send sa ilang tagatagsa ka mga prayer request or praise reports nining kagabion ato kining basahon mga kapaglaom pinaagi sa mga numero nga atong makita sa ato ang Facebook page at alang sa ato ang mga listeners sa radio nining mga takna. Sister MM, ang atong number dili lang isend ang inyong mga prayer request sa Smart Sun and TNT 0932 302 7106 and sa TM User and Globe isend lang palihog ang inyong mga prayer request sa 0966 165 3607. thank you Sister Mim sa ato ang sa imong pagbasa. Alang sa atong tanan nga mga listeners, sa atong atong mga viewers dinhi mga takna sa Facebook live, palihog og share og like sa ato ang live nini mga takna. Yes, gikan kang kapaglaom Rose Cordesar from Kasoy. Yes, ma'am, may gabi, praise God. Wala na'y musapaw nga tingog. Maayong gabi kapaglaom Pastor Efren and kapaglaom Im-Im. Ug sa tanang nagsunod sa Leeds Spray Toledo. Pasalamat sa Ginoo sa ulan. Please pray sa tanang listeners of followers. Yes, maayong gabi Ma'am Rose diha sa gikan sa Kasoy. God bless sa inyo diha. And also naadiri sa kapaglaom Ibakalyan. Kada ingon good evening kapaglaom Pastor Efren ug kapaglaom MM. Please ko pray sa akong anak nga si Billy Piato nga maayong ang iyang pagbuntis ug hatagan sa Ginoo ug maayo nga panglawas labi na sa baby. Ug ako pud i-pray ang akong duha ka apo nga si Bibi Cara ug si Bibi Carrie nga nagahatagan sa Ginoo ug maayo nga panglawas nga atoa sa Luok, Batu, Toledo City. Salamat sa pag-ampo kapaglaom and God bless. Yes, thank you for watching us kapaglaom Fi Bakalyan. Mayong gabi usab gikan kang Sister Jennifer Encarnacion. And also na si Jindy Musinabri Ambo Sipada watching Pastor from Katipunan Church sa Padlanao del Norte. Mayong gabi kanimo diha kapaglaom. And also na address kapaglaom Florinda Canonigo from Kasoy Church. Good evening Pastor and DMM watching from Kasoy Church. Good evening sa diha kanimo ma'am. Yes, mayong gabi usab sa ako ang
Father. Ako ning amahan sa dito pa ko sa Mountain View College, sa Mario Gorgonio. Mo ni nag-adapt sa ako adio. Adapted ko nila ani, no? Pangumusta diha pa ni Mama Miriam. God bless inyo diha. Dalay ko ng Dios sa iyong pagpaminaw ni kagabi sa ato ang Let's Pray Toledo din dili ka mag-inusara sa pag-ampo. Welcome sa atong mga listeners. And also na-address atong production manager no na si Kapaglaong Pastor Dwen. Please pray for Saya family for comfort. So and also Thanksgiving prayers sa tanang nga nag-day specially kang Laylay Pasyol. Pasyol. Yeah, Pasyol. Sir, yes, Kapaglaom Duen. And also, Kapaglaom Chinchin. Please pray for health sa matag usa ka nato and also for regular na posisyon sa trabaho. Salamat Kapaglaom M and Kapaglaom Pastor Efren. Yes, okay. And si LG Quezon. Salamat sa mga pagtulunan ug mga pulong nga gigiya sa Dios kaninyo aron sa katawhan ug kaigsuunan mahinumduman ug makat-on. Salamat gayon mga igsuon ko diha sa buhing Dios. God bless you gayon kanino. God bless you ko diha nimo Kapaglaom Elgin Quezon. And na si Kapaglaom Mildred Alinhawa. Good evening, Day and Pastor. Good evening sa diha kanimo Kapaglaom Mildred. And also ni Ikit Albuvera Tapiri. Good evening, Pastor. Good evening sa diha kanimo, ma'am. Yes, salamat kayo sa inyong pag-send sa inyong mga prayer requests sa itong mga kagalaan ng mga viewers diha sa kahanginan. Nining mga takna kung din makamunay mo tang uban ni kami ninyo mga Kapaglaom sa atong unang bahin sa pag-ampo nining kagabion. Magampo ta. Dalaygon silimbahon mahigugmaon nga Dios. Ginoo nini mga taknaa. Among giduko ang among tagatagsa ka mga ulo. Nagapangayo kami Ginoo pasaylo sa among nahimo nga mga sala. Din man kami Ginoo na pakyas sa pagtuman sa imong kabubuton. Pasaylo kami Ginoo ug dawata kaming imong mga anak ka pinasaylo. Ug dungga Ginoo ang among mga pag-ampo. Dini mga takna o Dios. Ani ang imong mga katawan nagaduol nga na kanimo. Ako nagahampo nga na kanimo. Naghiusa kami sa pagtuktok sa imong gingharian sa langit. Sa pagpakiguban pinaagi sa imong balaan nga espiritu ni mga takna. Ani ang imong mga katawhan. Ang uban Ginoo nagakinahanglan sa imong pag-ayo ngadto kanila. Imo Ginoong na kita ang ilang tagatag sa mga sitwasyon ni mga takna. Kung Ginoo nagaampo. Nga din man sila Ginoo ni mga takna, bisitaa sila sa imong balaan nga espiritu. Hikapa sila Ginoo sa imong gamhanang kamot. Ayuha sila Ginoo sa mga balatian kailang gibati nini mga panahona. Liguna sila nga sa matag karunugon niya ang balaan niya espiritu mo ipakiguban ngadto kanila sa pagpadayon sa pagkinabuhi taliwalas mga kalisdanan. Ginoo, kung nagaampo nga na kanimo, ikaw magapanalangin kang bili pitao. Ayaw sa kinugpasag din ni mga taknaa. Ayang panimalay. Sa kinatibuk ang panimalay ni Faye Bacalian. Tabangi sila o Diyos, imong nakita ang ilang mga pag-ampo ni mga taknaa. Ayaw sila ginugbiyai. Sab Ginoo niya ang imong mga anak nagapangayo sab Ginoo ug pasalamat nganha
sa kaayo sa imuhang paghatag ngadto kanila sila mga panginahanglanon. Ngadto Ginoo sa kang laylay pasyol. Wala kami Ginoo nahibalos sa imong pagkamaayo ngadto kanila. Panila kini Ginoo nabati nini mga taknaa. Usab Ginoo nini mga panahuna ang Yap family, ang Villasorda family. Imo sila Ginoo comfort sa balaan nga espiritu. Sa ilang sitwasyon yun na hiaguman yun yung mga taknaa. Liguna sila o Diyos. Nga bisan pamanining tanan, ilang mabati ang imong gugma sa batag-usan nila kakinabuhi. Kung Ginoo nagaduol sab nga na kanimo, ikaw Ginoo magapanalangin kanya Papa Mario Gorgonio sa man ng balatian sa iyang panglawas. Kung naghangyo o Diyos nga pinaagi sa imong gahum sa balaan nga espiritu, imo siya Ginong hikapon. Pinaagi sa milagro, imo siya Ginong pag-aayon. Ihatag kadto kaniya o Diyos ang kabaskog sa panglawas uban sa kinatibukan niyang panimalay Panama Miriam matagkaroon ko niya sa gihapon magkapabilin nga madasikon maangkon ang kabaskog sa panglawas. Dawat ang panalangin nga imong giandam ngadto kanila og ang proteksyon nga imong igahatag sa matag adlaw. Ginoo, bansa mo tagatag sa ka mga listeners. Uban ni Ginoo ang imong mga anak ni mga takna. Wala kami Ginoo nahibalo sa ilang mga gikinahanglan. Padasayod kami o Dios. Imong nakita ang ilang tagatag sa ka mga pag-ampo ni mga takna. Palihog o Diyos, kung kining tanan nga mga handom sa ilang kinabuhi, mao may makahatag ngadto kanila og padasig sa ilang tagatag sa mga pagpangalagad nga na kanimo. Ginoo, tubaga sila. Apan kung kining mo'y mga pangandoy makababag man sa ilang tagatag sa mga kaugalingon, sa pagsulod niya ng langit, babagi sila Ginoo sa tanang mga paagis pagbabag. Aron sa ingon ni Ana o Diyos, ang imong kabubuton mo'y matuman ug dili ang among tagsa-tagsa ka mga tawhanong laraw alang sa among tagatagsa ka mga kaugalingon. Apan ang imong pagbuot mo'y matuman alang sa kahimayaan sa imong ngalan. Isalig namo nga nakanimo sa ngalan sa gahom ni Ginoong Hesus nga nagpakamatay dito sa cross. Amen. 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 Yes, sa gyapon mga kapaglawom, ikaw nagapaminaw sa ato ang programa Let's Pray Toledo, din dili ka maginusaras pag-ampo. Ang Let's Pray Toledo mubalik sa gyapon human sa manindot nga awit.
padayon kita sa pagbasa sa atong mga prayer request nga diri ipadala nga pag-ampo ng kapag laom Mili Acabo nga iyang paampo ang iyahang mga anak ingon man sad apo ug umagad nga diin tigaan kini og maayong panlawas. Yes, sa maayong gabi usab sa ato mga listeners ni mga takna ngadto kang Juan Morito. Good evening everyone. Yes, maayong gabi kapag laom. Ngadto sab kang Anova Langgita Jeff. Langgita. Maayong gabi pastor ug kapag laom TMM. Palihog ko pre-request ni mo Alfreda Syuko Langgita aron og nako usab og akong flight ugma puhon Dubai UAE to Manila. Oy, praise the Lord ha. Biki naman may pasalubong dyan. God bless kapag Jeff. God bless. God bless. Amping sa imong biyahe. Maayong gabi usab ngadto king kapag laom Terins Balataria. Kuya, maayong gabi. Maayong gabi pastor og Sister M.M. watching from Kasoy Church. LG Quezon. Amen. Salamat gayud sa pagampo. Hinaot nga ang Dios kaninyo magpanalangin usab sa kalinaw o kabaskog kinabuhi nga magmalipayon uban ang Dios sa inyong kinabuhi. Yes, salamat kay mga kapaglaom sa matag karunugon niya sa inyong papakiguban kanato sa ato ang programa. Ato sab iyan po Sister Emil, di nato kalimtan ang umaabot nga wali. Karong Sunday na magsugod Sister Emil diha sa Barba. Sa Barba din his siyudad sa Toledo. Ang ato ang gitawag nato nga mga na nagkadaiyang nga mga sites alang sa pagwali sa maing balita nining umaabot July 14 to 20 atong yan po Sister Emin nga sa ingon ni Ana atong kabot atong mahatod ang mensahe ngadto sa nagkadaiyang dapit sa kalibutan aron sa dili madugay mo balik na ang Ginoo unya mamauli na ta sa langit Sister Emil, di ba? Nalipay Sister Emil nga manguli na taglangit. Kay dinhi sa yuta puno ta sa mga kalisdanan, puno ta sa utang. Itahan na lang ato mga kapaglaom sa mga listeners na turong takna kay mga wagi utang ato mga viewers God bless atong iyan po mga kapaglaom ko kang Kristo alang sa maabot nga dakong wali labi na dinhi sa atong area dinhi sa siyudad sa Toledo sa Barba complex karon nga umaabot nga Domingo. Live data man kapaglaom karong umaabot nga Domingo sa ato ang Facebook page alang sa ato ang dakong wali nga paghimuon. Paminaw mo kapaglaom adunay daghan nga mga lektura sa mga panglawas o labi na sa panimalay nga pagadalon kini sa ato ang magsusulti Pastor Daniel Traso mga kapaglaom. Yes, nini mga takna mga kapaglaom muhimo ta sa atong ikaduhang pag-ampo. Muhimo ta sa pag-ampo uban sa atong kapaglaom Sister MM. Magampo ta. Mahigugmao na mong Diyos ning mga takna amahan. Nagasampit kami pag-usab sa imong balaan nga ngalan tungod sa among dako nga pagtuo diha kanimo o Dios. Salamat Ginoo sa imong kaayo sa matag usa. Diin ining kahigayunan nga nakasibya kami nining stasyonan ug daghang mga kaigsuunan nga nagapadala sa ilang mga pag-ampo. Amahan ining mga taknaa among ginaampo ang krusada nga pagahimuon dinhi sa Barba sa Toledo amahan nga magasugod karong maabot nga Domingo. Yes. Ug pagadumalahon pagadalon kini atong speaker nga si Pastor Traso. Amahan uban usab sa lain nga dapit nga aduna sad sila gihimo nga mga crusade amahan. Kami malaumon o Dios nga ikaw magapanalangin niini nga mahimo kining successful ug daghang mga kaigsuunan nga magapanalanginan ug mapatalinghugan sa mao nga mga mensahe. Yes.
Amahan, amo usang giampo ang tanan nga mga kaigsuunan nga nagpadala sa ilang mga prayer request nga si Kapaglaom Jeffrey nga siya magabiyahe ug mapuhon. Amo siyang ginaampo amahan sa iyang safety nga biyahe nga miabot siya sa Manila, ingon man sa abot siya sa iyang pamilya Ginoo nga safety usab, o ginaampo usab namo Ginoo ang tanan nga mga listener sa matag programa dinhi sa stasyonan. Nga tigaan nimo silang maayong panlawas amahan, ug ikaw maga-provide sa tanan nilang mga panginahanglanon, ug dasiga sila amahan nga sa matinud-anon nga mga laga diha kanimo. Amahan, ako usan nga ginaampo ang tanan nga mga pastors, mga elders, tanan nga mga kaigsuunan Ginoo nga nagaminsahe, nagabisita sa mga panimalay amahan, nga ikaw magagiya o magaproteksyon sa matag usa Ginoo, nga diin magapanuktok kami sa mga panimalay, sa mga kaigsuunan amahan nga wala pagyud nakahibalo sa imong mensahe. And also amahan, akong ginaampo ang akong igsuon karon nga naa sa Sipak si Sister Junalyn. Ikaw kanunay magapanangalangin kaniya Ginoo, ikaw magaprovide sa iyang panginahanglanon, ug ikaw amahan magahatag kaniyag kusog nga diin sa panahon nga siya magakapoy, ikaw Ginoo magakomfort kaniya, ug tabangin siya amahan nga diin mudangop siya diha kanimo Ginoo. Ingon man sad akong giampo ang tibok pamilya nga ikaw magapanalangin usab sa matag usa kanamo amahan nga diin kami magdinasigon ug magmatinud-anon sa pagpangalaga diha kanimo. And also ako sa ginaampo ang matag iglesia Ginoo nga ikaw panalangin sa mga kaigsuunan, ilabi na gyud sa mga kaigsuunan nga wala na nakasimba Ginoo. Giyahi ug tabangi sila amahan nga makabalik na sila sa pagpangalaga diha kanimo. Pasayloa kami Ginoo kun diin man kami nagkulang o napakyas diha kanimo, sa pangalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Sa gyapon mga kapaglaw, ikaw nagapaminaw sa atong programa Let's Pray Toledo, din ikaw dili maginusaras pagkaampo. Na nakita mga kapaglawom sa bahin sa pagsirado sa atong programa. Yan ang kagabihan. Lagi sa diretso mga kapaglawom sa Councils for the Church sa 215 paragraph 5. We may behold and admire the work of God in the natural world, but the human habitation is the most wonderful. Mga kapaglaom, ang ato ang tagatagsa ka mga panglawas. Mahimo kini nga gidisenyo sa Ginoo alang sa mga maayong tumong sa paghimaya sa ingamahan ng ngalan. Anong kanato nga mga katawhan mga kapaglaom? Gidisenyo kinis Ginoo. Tud kay gusto sa Dios nga ma-enjoy tas mga buhat ngayang gibuhat dinhi sa kalibutan. Alang sa matag usa kanato, ampingan nato kini. Hangtod nga ang Dios mo padayag nga mahimo nga kita ang ayan nga matubang sa iyang sa pagpadayag sa Ginoo. Kiniusab yung kapaglaom. Kapaglaom Pastor Efren Ortiga magaingon nga na kaniyo. Samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, igson ang katawan sa Dios. Aduna pay paglaom. The Creator of man has arranged his living machinery of our bodies. Every function is wonderful and wisely made. So, ako di ay kapaglaom nga nagaingon, magalakaw kita uban sa Ginoo. Atong pasalamatan ni mga taknamang kapaglaom ang atong Ginoo sa iyang paghatag kanato sa lain nga oportunidad nga makahimo kita sa pag-on board nga malampuson ang atong programa dinhi sa Let's Pray Toledo sa pagsibya dinhi sa hanginan mga kapaglaom. Ikaduha sa Central Visayas Conference, kauban ang atong presidente, kapaglaom Pastor Charles Nugra, Communication Director, kapaglaom Pastor Lillard Arangues, and Station Manager, kapaglaom Pastor Efren Ortiga, and also sa atong Production Manager, kapaglaom Sir Dwayne Murphy Claves, na magaingon sa tanang media, missionaries, listeners, texters, and caller, and Facebook live viewers. Daghang salamat. Sa ato sa pasalamatan mga kapaglaom, mga ito ang mga manunulat ni mga taknaan. Mr. Kapaglaom Alyuna Kaguhoy. Basta pagkato ang technical partner behind our successful evening ato technical partner Kapaglaom Rains Bano galing. Sa ato ang production manager nga nara sa Loyo. Mga
mga taknaan nagpahipig lang. Daghang salamat sa inyo hang makanunayon nga pagpakiguban ka nato ning ini nga kagabion. Ang kapaglaom mo ng pagampo sirado sa atong programa nining kagabion pinaagi kay kapaglaom ang Kristo. Mag-ampo kita. O Diyos, kami nagkalipay ning mga taknaa o dako gayud among pagpasalamat kanimo sa imong pakig-uban kanamo sa inyong programa Ginoo nga natapos kami nga successful ug daghan kami mga kaigsuunan nga na-include sa among sa mga pag-ampo. O Diyos, ikaw nasayod ug nagtan-aw sa matag usa kanamo sa tanang mga kaigsuunan Ginoo. Nagahangyo ako kanunay nga ikaw panalangin ug magag-uban kanila sa ilang pagkinabuhi. Amahan, samtang kami magabulag-bulag ining mga taknaa, ipadala ang imong mga manulunda Ginoo o proteksyon ni kami kanunay nga mahiabot kami sa among tagsa-tagsa ka panimalay ug ilayo kami sa tanang mga kakulian. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Mga kapaglaom, samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom, nya si Jesucristo mubalik. Inyong nabatian ang atong programang Let's Pray Toledo. hinaot nakahatag kini og dakong paglaom sa inyong mga kinabuhi. Let's Pray Toledo. Where you don't have to pray alone. May mga panahon at sitwasyon sa buhay natin na dumadanas tayo ng matinding problema at pagsubok. At minsan nawawalan tayo ng pag-asa. Pero gaano man kabigat ang problema mo, gaano man kalaki ang pagsubok na dumating sa buhay mo ngayon,